Yo, what's up mga kapobre? Magandang hapon o mayong hapon. So, saan ni kandingan ni nga? Oh? Mga gining koralo na mo dre, amo gi koral ni kang mga kanding sa ugangan. So, dito sa mga balay spikas mao nang ato yung koralon. Kita ka ng mga kanding diha. Ito mo gani mga saging ipangkit-kit. Mao nang koralon gid siya. Karon di sila kaagi dito. Amo ni atong koralin si no. Pag kita kahuman. Na mo ni mga kapobre. Dapat gyud sa dunta ilahos ta ingatos ubos gyud sangko. Ay para ang kanding di mo lahos pikas. Sa mga ni atong kuan. So sa di pa ta magsugod do, mga sa ta mga pita kay pa. Muang hilab-hilab sa tiyan ba, no? So kapita mga kapobre no. So kapita kapi. Tabi-tabi sa gamay ba. Agay ko ang vlog, ako ang mga video ako gini i-upload ug mayo bahala ko naman basta kay makatigong kog one ads. Para mga ads mo na makatigong ko ana basta nanusitan ako sa ads. Kamar ganun kanding ako. Sige nagkuhan rin. Dapat makural yun na diha nga ito pa doon. Boss. Kuralong yun na kayang mga tanom na sa silingan. Yung mga wala yung kit na tanom. Kanding. Pagkapoy trabaho rin no. Bunog kayo ta. Walang ko ka-content ganiha kaya marag nalubat akong cellphone mga content sa kuwang mga obra dito sing lang ugma ato i-video nami bawol nga di remote nami bawol nga kanang basta mga automatic ba na ito tan-awon niya tamo mga ugma na lang ay para sa bando man ugma maka kuanta ba relax ta gamay. Nah, mga pobre, mga pitan ninyo. Ano? So magkaw ta dito haligi ron, uksok ta haligi. May lang haligi, makahaligi tar hapuna. Time check na to be. Alas 5:50 pa. Hayag-hayag o ano. Hayag pang kalibutan. Still lang yung kandinga. Magto ni silingan dito mo nang ano ni takag pangitkit ba. May ginagmakuha mo ni makural rin din nakadtod to. Lahat ng sa ubos niya o tay budget ya. Ng mga sin guba ba. Mura na mga pangkural o parehana. Mga guba na asin kato nang sa bagyong
Ulit. May mga koral yan. So hinay-hinay na tayo kaya ron natin agi. Usar gyud kahaligi na to ang budget rong hapon na. Tostosan sa. Autostosan oy. Sana niya kung tripod ng gamay kayo. Hindi man siya pang cellphone gud siya pang GoPro na ko ba. Kuba man. May mo hatag sa kanalang China ba. Ito lungag oh. Lungag sa bangag ba? Pagkape. Saan ka mangita ng mga pe. Ito eh. Sobrang tani og bigamo. Kadaghang hakot.
na ligo na. Putol sa tagkawaya, no? So muna tusok danan sa kawayan. Asam tug sundang dihabulan re. Sundang dihabol. Yung mga anak, yung pa yung mga bata. Ano
Alright na, murag gabi ini gitu. Murag di na maklaro ang tao, sa ba? Klaro pa dia, klaro pa mo dia. So, magbutang ko kawayan dire. Sumpayan yo. To. Ay para mataptapan og sin. So ugma sa nis buntag sa wala ni tap-tap. Balik ko na dire sa kasimana akong budget dire. Ayaw manasad. Manasad yung orang gipit na. So mani ako ang atop rin no. Lisdan na niyo kung atop kaya hanggang guslot pa. Oh, grabe kayo. Lata na kayo. Sa pawa na lag trapal oh. Pikas po. So mani yung nagkalata na. Para solar na ko. Do ka buok. So mga na no. Uli na tayo. Uli na tayo naram dito sa tumbalay tayo. So mga kapuri no, ito ang vlog for today. Kinahanglan ko mag everyday ko mag-upload kay vlog ko klaro content kay
Kinahanglan ko kuan. Kinahanglan ko views ba. Simot ay. So kung nakaabot mo diri sa kuan tumoy diri sa dulo, don't forget to like lang. Ya. Comment sa magpa-shoutout ya kay shoutout ang sunod vlog. So daghang salamat ninyo diha o na magagintan o salamat kayo. Mao ra no kay magnikay-sikay pa diri sa among payag. After na sa mong payag ha. Mali mo payag. Sa mao ra mo suga. Pangos na to aron kita nyo. Gamay ra kay na mo suga oh. Na. Mao na. Kanang suga aga dako. Kusog kay na siya siga pero dali siyang hurot battery na to. So may solar na mo. Oh, wala ka bar na diha oh. So mao na. So mao ni mo payag gamay ra kayo. Kami upat sa kuang kuan. Duha ka bata o akong asawa. Ari mi higda dire. Naghuot na gay mi kay akong mga anak na nagko na ba na. So kinahanglan ko dako niya ko ang pistol rin ako ang balay ako ang payag kinahanglan rin ako ni dos andanas balay ay ba taghang arang ba isa gamay ni mados ni siya ubay nang kuan ni yung mga butang na mo rin naghuot niya ato mga butang na ko diha mga kuan mga tools na ko na diha may mga tools na ko mga power tools gani mangandar ang uban tungod sa karaan na ba kadugay nya di bitaw magamit kanang way magpatrabaho di magamit di maandar ang uban sumara na thank you kayo daganiha ra mo ko nagkuan oy sa nya karon balik naman sa tanik kuan so basta mauna na no mauna salamat kayo salamat